naganda mo puloy sa tanan nga balaan o mubalik siya dili sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman busa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpada sigun kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan karon tuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan o mubalik siya dili sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman o mubalik siya dili sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dili sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman kuhaulog lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion kami sa gihapon maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Kami naghangyo kanimo o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa o kini nga istasyon. Ngaunta mahimo kini nga instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kaluwasan ngadto sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa mahimo kining tulay sa daghang mga kalag mga luwas unya sa adlaw sa imong pagbalik. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinaagi sa influensya o gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat ug ikalipay namo ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Bosa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato na gyud nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Sir, maayong gabi kaninyo. Mo greet me og happy birthday
sa among pinalangga nga amahan si Papa Arthur. Pa, happy birthday pa. Salamat sa imong pagkabutan bisan og mga minyo nami pero sa gihapon wala ka mausab namo pa. Again, gikan sa tanang mga anak, umagad ug apo, happy birthday Papa Arthur. Okay, daghang salamat kayo no. Okay, napatay basahon. Kini bang pangutana man ni. So dili lang taaw sa na ni. Okay. Pastor, sa gihapon dili mi mapulan pagsunod sa pagpamati ining inyong programa. Medyo duna lang mi nahibudngan diri sa inyong programa ngano mangyod nga ang butang nga gusto namo nga ipangutana inyo man hinuon mi nga maunhan mauman po'y inyong i-discuss. Salamat si Maning Diayni ang inyong suki nga tigpaminaw. Okay, Brad Maning, ang kanang naas inyong hunahuna ba nga inyong ipangutan na mo po'y hunahuna sa uban. Unya sila'y nakauna pagpangutan na mo nang kamo masurpresa mo kay imbis mo na inyong ginahon na ipangutan na maunhan mo na mo pero naunhan mo sa uban nga nangutana kay ang ilang naas lang hunahuna ang butang nga ilang ipangutana mo po'y naan ninyo muna nga naunhan mo muna ang wingong ka nga natingala magyud ko nahibulong magyud ko nga maunhan mi ninyo. Doon na bitaw kuan ako gibay bostadihan nga dating kuan siya kanana ang manager sa Cebu Plaza Hotel no kaniadto og unya sawa pa ang kuan siya gid nagtestimony human siyang bautismo nga sawa pa gyud ang siya na bautismo sa Bible study pa sa coming pa ang oras kay mag-oras Bible study mao na iyang ipangutana pero ang sa iyang testimony nga inig-discuss na namo sa topic mao sa ba nga mahapitan magyud ang akong gustong ipangutana di na lang ko kapangutana. So dinhi mo Brad Maning masabot nga ang balaang kasulatan ang Biblia maghatag gyud og katagbawan sa atong kalag. So salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw sa atong program. Unya last text nga akong basahon. Sir, mangutana may pangutana man ni. So dili lang una tanan no kay naa na may ato nga napahibalo nga atong tubagon nga pangutana. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga malili nimo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita nga mga nasuras kalibutan nagasunod view ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan. Mga tigpaminaw sa ato nga tulumanon atong gi-welcome karong gabi na nining lain usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay, pwede na mo makasend mga higala og mga mensahe pinagi sa pag-text namo dinhi ni Brother John no sa mga number nga kanunay namong gipahibalo nga na kaninyo. Makapadangat mo sa inyong mga mensahe o pwede mong ari mo padangat og mga mensahe sa comment section sa ato nga Facebook live mga higala. Kanag na mo'y mga importanteng mga messages or kaha na mo'y mga importanteng mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo or kaha doon na mo'y mga dugang tubag sa mga pangutana nga atong pagahisgutan dinhi ato na nga gina-welcome ang inyong mga pangutana mga higala. So subliyo na mo, welcome ang tanan. Unya palihog lang sa atong tanan nga mga viewers, sa atong mga followers sa atong programa, atong i-share mga higala nga to sa atong mga friend ang ato nga programa parang daghan makapamati, daghan sang mahayagan sa kamatuuran nga atong paghisgutan diha sa balaan nga kasulatan. Nagani mo mga pangutana nga nakapalibog sa inyong unahuna o niya gusto gyud mo nga matinawan ang inyong magikalibgan mga higala ipadangat ta dinhi sa atong programa kay kalipay na mo na kanang mga
sincero kaayong mga pangutana kanang mga honest yun nga pangutana ba. Gawas siya itong mga pangutana nga pagsukod lang. Murag wa gitay makuha ana, pero katong natay mga gikalibgan unya gusto tang matinawan mga higala, so i-send na dinhi para nga mapasabot namon na ni Brother John og mahatagan og katinawan diha sa atong maunahuna. Okay, ato ning dalikatan paglantaw higala ang ato nga ang comment section sa Facebook. Ato ning basaw na ipipila ka mga messages dinhi nga atong nakita. Niya si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Kuya Livy, og sa mga kaigsuunan nga naminaw og nagsunod nining programa. God bless sa tanan. So maayong gabi diha Brother Ronilo, diha sa Saudi Arabia. O niya pod si Sir Saliho Andrino IV, no? Salamat kayo sa imong paglantaw, Sister Sir Saliho Andrino IV. Thank you kayo niya ni tulo ka heart nga iyang gisend o kamot nga nagpray. Salamat kaayo sa inyong paghigugma sa atong programa o sa inyong makanunayon nga pag-ampo na magbalampuso ng atong programa. O niya sad si May Molina Gikuli. Good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. So thank you kaayo Sister May. Salamat kaayo no nga nahimunasan ka namong avid viewers sa ato nga programa. Thank you kaayo. Hinaut pa ang Dios panalangin kanimo diha og sa imong family diri sa South Cebu. O nilipagid sa mensahe Dan, sharing Sir Libby and Sir John. God bless. So thank you kaayo. Munay among munay kalipay gid namo sis nga imo munay nahimo nimong contribution sa atong programa kanang i-share nimo. So dako na gid kay na nimo nga kuan kanana ang tabang subuhat unya nakatabang gid gapon ka pinaagi ana. So thank you so much kay muot nas Ginoong imong gibuhat. Okay, ato sa ning lilion mahigala ang mga nag-like og nag-love sa ato nga program. Haritas nag-like niya si Brother Ronilo Itang, niya sab ato nakita si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Nade, maayong gabi inyo diha dade og ni Mami Banji og ni sa inyong duha ka mga kabataan. Tanan lang ron nanood diha sa Saudi sa Australia. Maayong gabi inyo. Salamat sa pagbiyo bisas inyong ka busy din ha, pero sa gihapon gitagaan niyo og time ang ato nga programa bilang kabahin din sa ato Radio Ministry. Okay, niya sad si May Molina Gikuli. O niya pod si Brother Anisito Priscilias. Diha ni sa Juan Brother John sa Sapanggamay katong na-Adventist pod sa ilang pagpaminaw sa atong programa. O niya yes. Sa mga trumpa diha. Gipanggamit lanog-lanog atong programa. Brother Anisito Priscilias. Okay, ritas mga naglab ni si Sir Saliho Andrino IV. Niasad si Ma'am Nisabel Villaganas Necesario, si Mark Nailon. Niasad si Brother Basilio Notarion Jr., Brother Abner Dualio, Brother Jeffrey Joseph Distora Nobabos, Sister Jubilin Idar Disabilie. Niasad si Brother John Moses Rosalihos Poyot. So as of this time, mao ni atong mga nakita. O niya, arita balik higala sa pikas nga screen. Okay, di pa'y gisend si Sister May Molina tulo ka heart. Nagpasabot na love ni, nahigugma sa ato nga programa. Natural. So thank you kaayo. Kay pulong man ni si Ginoo, nahigugma siya si Ginoo. Iya pong gihigugma ang pulong si Ginoo. Unya kining atong programa kay nagdalas pulong si Ginoo. Natural nga iyang gihigugma. Salamat sis.
Okay ni ay pag-insay shout out ko nila ni Atelita Kuya Agring Dinopol na adiha sa Bulasa, Argao, Cebu. So, nakapamati, naglantaw giron Sister May. Okay, iya mangitag. Gi-share Ayun nimo share. ang ato nga programa. So, thank you kaayo. Ani ako rin lilion kadiyot sa akong cellphone. Good evening, Kuya Libby, Brad John. Salamat gyud kaayo ninyo. Padayon paghihapon ang inyong programa para daghan pang katawhan makabati or makasabot sa kamatuuran sa Dios. Okay, ampo lang ta nga magpadayon natong program. Adunay mga kaigsunan nato nga mahigugmaon mo support sa buhat sa Ginoo sa atong programa sa radio. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby adto tahigala sa paghatag og atensyon ining pangutana, no? Kay kini ato ning tagaan og pagtagad ni sa kuani. Sir, good eves. Og sorry sa disturbo kay gabiin na ra ba kaganina ba sa kadali lang. Okay. Kaganina ba sa inyo diskusyon namati mi sa inyo og amo nga pastor si Pastor Paquito ingon niya di man gud ta hinuon og himasa sa Biblia sama ana nila pero na ang nagtext nga di nila pansinon ang nasulat sa daang tugon tun-an gyud ang tanan hasta ang daang tugon. Salamat sir, si Rolito ni. Okay, salamat Brother Rolito. Atong balik kag basa. Sir, good evening og sorry sa disturbo. Kay gabiin na ra ba kaganina ganina ba sa inyo diskusyon namati mi sa inyo og amo nga pastor si Pastor Paquito. Ingon niya di man gud ta hinuon og himasa sa Biblia sama ana nila. Pero na ang nagtext nga di na nila pansinon ang nasulat sa daan tugon. Tun-an gyud ang tanan hasta ang daang tugon. Salamat sir, si Rolito ni. Okay, mahitungod ni Brother Rolito, no? Sulod sa taas-taas na nga panahon nga niata niining buluhatuna sa wa pa na mugna kining programa sa radyo matag gabi ang amo nga estado mamalay-balay, may personal Bible study, mag-public crusade. O kami adunay taas-taas na nga kasinatian og naobserbaran nga tinuod na nga ang uban wala nagyod sila kaayoy interes o naghatag og bili pa sa mga nahisulat diha sa daang tugon. Kay ang Biblia god duha man ni ka kuan daan og bag-o. Ang ilang gusto anhin na lang sa daa ang bag-ong tugon kay lagi ang rason panahon na ni Kristo. Wa na ta sa kapanahonan ni Moises. Pero sa inyong pastor sa ni Pastor Paquito nga tun-an gyud ang daan ug ang bag-o nga tugon. Natural magyud na nga tun-an. Ang tinuod nga paggasulti sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles wala pay bag-ong tugon kay nasulat ni siya ang bag-ong tugon kapin kun kulang 98 AD. Mo'y pagkasulat ani ni ang bag-ong tugon. So sa kapanahunan ni Kristo o sa kapanahunan sa mga apostoles wala pay gitawag og bag-ong tugon sa Biblia. Kay namugna siya 98 AD man.
og ang tanan nga ilang mga gipanggamit nga mga nahisulat sa Biblia o ang gigamit nila ang daang tugon. Hinoon sa panahon ni Kristo og sa mga apostoles, wala nang termino nga daang tugon. Ang termino gigamit kasulatan. Kay ang daang tugon diha na lang na ning lutaw sa diha pod nga humana ang bag-ong tugon mga 98 AD kapin kun kulang. Well, sa panahon ni Kristo, balikon ko og sa mga apostoles, wala pa'y namugna nga bag-ong tugon, kundili ang mga nahisulat pa diha sa daang tugon maoy ilang mga gipanggamit. Pamatian ragod ninyo ni ang gihisgutan din hiyo sumala sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16 ngadto sa 20. Muni ang gisgutan Lucas Kapitulo 4, versikulo 16 ngadto sa 20 nagingon. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan. Timaniha, ang ipasabot dinhi si Kristo. Unya nagyan siya misulod sa sinaguga, sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. So naghisgutan nga pagbasa, meaning na ay nasulat kay nagbasa man. Unya niya ato usa ning suliton. Og siya miabot sa Nazaret, din didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Period. Kung atong tan-awon dinhi ang sinaguga sa atong kapanahunan karon gitawag ni og simbahan, pero sa termino nila sa una sinaguga. Apan ang sinaguga sa una og karon sad maingon-ingon nato og multipurpose, kay kadtong sinaguga usa ni kagagmay kayo nga gambalay lahi sa ilang templo din adto managtigom ang mga relihiyoso nga pagsimba. Karon dinhi si Kristo miabot siya dito sa Nazaret og sumala sa iyang nabatasan, musulod siya sa sinaguga o sa simbahan sa adlaw nga igpapahulay. Kung imong gamiton ang termino sa English gingon as usual, iyang naandan, iyang nabatasan nga sa matag adlaw nga igpapahulay, musulod siya sa simbahan o sa sinaguga. Karon kamong naghuna-huna og nagtuo nga nagsubay sa kamaturan, naghuna-huna nga mga Kristohanon, ang unsa may inyong paghuna-huna kaha kay nabatasan man na kinaugalian na, nakinaiya na ni Kristo nga sa matag adlaw nga Sabado, adlaw igpapahulay, tuas siya sa sinaguga. Nganong nahitabo man nga kamo mga Kristohanon man kaha mo, nag-angkon mo nga Kristohanon, nganong nalahi man ang inyong batasan o naandan sa nabatasan o naandan ni Kristo. Kay si Kristo ang iyang naandan, ang iyang nabatasan, matag adlaw Sabado, sa adlaw igpapahulay, tuas siya sinaguga. Kamo nag-ila og nagtuopod nga mga Kristohanon mo, pero ang inyong naandan, ang inyong nabatasan, lahi sa naandan og nabatasan ni Kristo, kay ang inyo adlaw man nga Domingo. Unya, ang Juan 10:27 ingon si Kristo, ako nakaila sa akong mga karniro, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Karon kung nagsunod ang mga iya ni Kristo, kung nagsunod ang mga iya ni Kristo, kang Kristo, ngano man nahitabo magyud ni nga nalahi man mo kay ang inyong nabatasan, ang inyong naandan, musulod mog simbahan Domingo, samtang si Kristo naging siyang akong mga karniro nagasunod nako, ang iyang nabatasan og naandan, musulod siya dito sa simbahan, sa sinaguga, amatag adlaw nga igpapahulay. Meaning, nagkabuwag o nagkalahi ang naandan o ang nabatasan ni Kristo og ninyo. Unya sa dinha nga si Kristo musulod na dito sa sinaguga, matod pa dinhi nga siya mitindog aron sa pagbasa, meaning nga si Kristo
dunay gibasa nandiin maning bahina sa kasulatan iyang gibasa padayon ko basa nagingon og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas. Sa inyong paghuna-huna mga kaigsunan, rabi na nimo Brother Rolito, kining basahon sa propeta nga si Isayas, diin man ni siyang bahina sa kasulatan, diha sa daang tugon o sa bagong tugon? Ay aba, syempre, diha sa daang tugon. Gihatag ngadto kang Kristo ang unsa man ang usas mga basahon sa propeta nga si Isayas. Meaning, kaysa unagong panahon, kung imong susihon, ang Biblia dili sa makaron buo, kay halimbawa, ang tibo kay 66 ka libro man gawas ni anang 7 ka libro nga gidugang sa mga RCC. Unya, kining mga CFD, dahil rabag ingon-ingon nga og unsay gimando gisugo sa simbahan, sugo na ni Kristo. Unya, gipunan nilag 7 ka libro, ang 66 ka libro sa Biblia, gipunan nilag 7 ka libro, munang nahimo ng 73 ka libro. Pero ila ra na, wa man na dili man na admitted gud na sa tanan kanang 7 nga ilang gidugang. Karon kung atong tan-awon nga matag libro sa una, halimbawa Isayas, lain na kay gitawag man ni sa una og scrolls. Isayas lain na, Jeremias lain. Lahi ron nga natingob na ang tanang libro sa Biblia sa usa lamang ka Biblia. Unya nag-ingon din gihatag niya basahon sa propeta nga si Isayas. Unya og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin na sulat kini nga nagaingon. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako kay iya man akong gidihugan aron sa pagwalis maing balita ngadto sa mga kabos, gipadala niya ako aron pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo o sa kahulay sa igtatanaw ngadto sa mga buta o paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog sa pagpanghibalo sa tuig sa kahimuot sa Ginoo og iyang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad ug milingkod og siya ug ang mga mata sa tanan diha sa sinagoga gitutok ngadto kaniya. So meaning nga si Hesus nahimong center of attraction sa tanang mga tao didto sulod sa simbahan, sulod sa sinagoga niya ng adlaw nga igpapahulay. Nitindog siya og nagbasa. Ang iyang gibasa mao ang libro sa basahon sa propeta nga si Isayas og ang Isayas nga libro sa Biblia na nabutang sa daang tugon. So kung imong balansihon, imong huna-hunaon, bisan pa si Ginoong Hesus wala nag-reject, wala siya inunta wa niya ba ingon nga wa na kinahanglanan ng daang tugon, wa na. Tanawa klaro kayo nga gibasa ni Kristo ang balasahon sa libro sa propeta nga si Isayas. Kung atong basahon dinhi sa Buhat kapitulo 8, bersikulo 26 ngadto sa 31, ingon sad gihapon niini ang mga pamahayag dinhi sumala sa Buhat 8:26 ngadto sa 31 atong basahon again dinhi. Apan usa ka manulunda sa Ginoo miingon kang Pilipi, tindog og umadto ka sa habagatan sa dalan nga gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza. Kini diha sa Awaaw og si Pilipi mitindog og miadtog tan-awa. Usa ka Etiopianhon nga eunuko og alagad ni Kandasi ang rayna nga Etiopianhon nga maoy gitugyanan sa tanang bahandi nini ngadto sa Jerusalem. O naging dinhi sa pagsimba didto ug aron sa sa nagpauli na siya nga naglingkod sa iyang kalisa nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isayas. So another one nga prueba nga ang usa ka tawo nga gitawag og eunuko sinaligan sa rayna sa Ethiopia nga mao si Rayna Kandasi. Miadto siya didto sa Jerusalem aron sa pagsimba. Tapos sa pagsimba, mibalik siya sa Ethiopia
ug unya samtang nagsakay siya sa kalisa, nagbasa siya sa sinulat sa Biblia sa basahon sa propeta nga si Isayas. Niya daang tugon man na nagingon, ug ang espiritu mingon kang Pilipi, duol og kumuyog ka ni anang kalisa, ug si Pilipi midalagan ngadto kaniya, ug iyang nadungog siya nga nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isayas, ug siya sa iyang gipangutana nga nagingon, nakasabot ka ba sa imong gibasa? O niya, kung imong tan-ahon dinhi, nagingon din is 31, og siya mitubag unsaon kuman pagpakasabot gawas kun adunay magatudlo kanako, og iyang gihangyo si Pilipi sa pagsakay og bilingkod tupad kaniya. Matud pa sa maong yunuko, unsaon man nako pagkasabot gawas kung dunay magpasabot kanako. Busa ang pulong sa Dios, ang Biblia gikinahanglan gyud nga dunay mo pasabot aron sa pag-agak, aron sa pagpasabot, aron sa pagpatinaw may tungod sa pulong sa Dios. O ingon niya na karon nga ang gibasa ang libro sa basahon ni Isayas. So wa gyud mahitabo nga sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles kay si Pilipi man nga na-reject o wa na nila kinahanglan na ang nasulat sa daang tugon kay ang ilang gipanggamit mga nasulat diha sa daan nga tugon. Karon, anhita sa bag-ong tugon. Kung atong basahon sa ikaduhang Timoteo 3:16 ngadtos 3:15 ngadtos 17. Ikaduhang Timoteo 3:15 ngadtos 17 ingon niini ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Remember, balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Timan-i ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang Biblia, ang kasulatan dili makaluwas kay dili man maoy manluluwas kun dili makagagahom lamang sa pagtudlo ngadtos manluluwas ngadto kang Hesus Kristo aron ang tao maluwas. Timani na kasulatan ha karon. Kini nga kasulatan ang gipasabot lang ba bagong tugon ra? Atong basahon sa 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Dunay mga tao nga kulang sila og pagtuo sa Biblia kay dia sinulat lamang kini og tao. Apan klaro gisulti ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. So tibuok gani nagpasabot bag-o og daang tugon kay kung bag-o lang walay daan dili na tibuok kun dili pikas. Kinsay nagmugna sa Biblia, kinsay nagmugna sa balaang kasulatan, ang Dios dili tao. Now, akong balikan, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timani, may gitu ang Dios nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gustos Ginoo, gimugna sa Ginoo ang Biblia, ang bag-o ug daang tugon aron ang tao matudluan. So this is a very simple way nga ang tao mahibalo, masayod sa tumong og katuyuan sa Dios pinaagi dinhis balaang kasulatan. Gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa importante nga ang tao magsusi sa Biblia, magsusi sa balaang kasulatan kay ang Dios duna siya'y gitudlo. Gusto niya matudloan ta sunod alang sa pagpamadlong. Importante ang tao magbasa, magsusis kasulatan aron ang sayop og dautan nato nga mga kinaiya, mga pamatasan mabadlong. Kay kung di ta magsusi sa Biblia, dili ta matudloan, dili pud ta mabadlong. Sunod nagingon di alang sa pagpanulid ang tuyo sa Ginoo, gimugna ang kasulatan aron sa atong kabaliko, matulid, matanos ta. Unya last sa 16 nagingon og aron sa pagmatuto sa pagkamatarong. Matutuon gyud ang tao sa pagkamatarong.
ang tao tudloan, ang tao mabadlong, ang tao matulid, ang tao mamatuto sa pagkamatarong sa diin sa tibuok nga kasulatan, dili kay bag-o lang, ha? Madaan ag mabago kay mo nay tuyo sa Ginoo gimugna ang kasulatan. Sunod sa 17 nagingon. Matod pa, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Sa unsa nga ang tao makabaton kahingpitan og sangkap sa tanang maayong buluhaton, pinaagi sa tibuok nga kasulatan. Og sa ilang panahon sa mga apostoles, tandaan ninyo na, wala gyud sila pay nagamit nga bag-ong tugon, tanan ang ilang nagamit daang tugon tungod kay wa pa may bag-ong tugon sa kapanahunan sa mga apostoles. Remember, sa panahon ni San Pablo, si San Pablo maoy usa ka talagsaon nga tao. Wa ni siya napabilang sa 12 ka mga apostoles kay si San Pablo natawag siya sa kamatuoran, natawag diha kang Kristo, humanaman si Kristo mikayab ngadto sa langit. Diin ang mga magtotoo, diha kang Kristo nadunggan niya iya untang lutuson dito sa Damasco. Apan wa pa siya kaabot dito sa Damasco, kay iya untang lutuson ang nagsimbas pangalan ni Kristo, gitawag siya sa Ginoo. Unya dinhi sa Roma, mo ni ang gisgutan sumala sa Roma 13:8 ngadto sa 10. Unya kining Roma, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo. Niya unsay gisulti dinhi. Kung atong tan-aw dinhi sa Roma kapitulo 8 nya paingon ngadto sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8 ngadto sa 10, ingon ini ang gisulti atong basahon na. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay sa usa og usa. Timan ang gisgutan dinhi, gisugod dinhi, love one another, dili kay another love one. Kay mahimo ka ng butakal anak, mura na kag kinaiyabas baboy, unya makakita og unsay makita, makalimot dayon ngalan. Ang gisulti dinhi ang paghigugmaay sa usag-usa, love one another, dili kay another love one. Unya nag-ingon dinhi, kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Timani ang gisgutan dinhi kasuguan. Kung imong gihigugma ang imong silingan, meaning imong isigkataw nakatuman sa kasuguan. Unsa maning nga kasuguan nga gipasabot ni Apostol Pablo? Akong padayon nagbasa. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw. Tandaan, diin man ni nasulat ni. Dito man isda ang tugon sa napulo ka sugo. So sa panahon ni Kristo, sa panahon sa mga apostoles, ang ilang mga gipanggamit sa pagpamatuod ngadto sa uban ay ang mga nasulat diasda ang tugon. Ingon din di ka manapaw, ikapitong sugo manas napulo ka sugo nga di ka manapaw. Diya nga nung makig-ismiring hoy magyug ka sa dili nimo bana o dili nimo asawa tungod lang sa imong kaulag, dili na maoy butang nga makaluwas nimo. Unya nagingon dinhi, ayaw pagpatay, ikaunom nga sugo ni, dihas na pulo ka sugo sa daang tugon ni. Ang nagsulti ni San Pablo dinhin ning labas nga sa panahon sa bag-ong tugon, ang ilang gipanggamit mga nasulat sa daang tugon. Ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ikawalong sugo na, dihas na pulo sugo sa daang tugon nga dili ka mangawat. Unya nagingon dinhi, ayaw pagkaibog ug ang bisan unsang sugo nini langkob nining pulong nga nagaingon, higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Karon di mag maibog. Unya Brad, ikaw di na ka maibog. Tan-awa Exodo 20 unya bersikulo 17 bersikulo 13 ngadto 17. Exodo 20:17 ang gisgutan nga di ka maibog, dili ka maibog sa asawa sa imong isigkatao. Ngano mo dahil maibog ka og imo ng asawa? Once may problema na asawa na sa imong isigkatao, imo na gyud ganing kaibgan aw lisod na. Unya nag-ingon dinhi, ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Moingon mong way makatuman?
Naoy, ang gugma mo'y katumanas kasuguan. Sa panahon sa mga apostoles, ang ilang mga gipanggamit ang mga nahisulat dinha sa daang tugon kay wa pa may kanana ang bag-ong tugon panahon ni Kristo sa mga apostoles. So Brother Rolito, bahin sa igisulti sa inyong pastor, si Pastor Paquito, nga kinahanglan gyud nga basahon ug tun-an ang Biblia bago og daan, insakto ang inyong pastor. Busa himoa o buhatan ninyo karon nga magtuon mo, magbasa mo sa bag-o ug daang tugon, ha? Kay nganuman mauna ang gustos Ginoo tibo kasulatan iyang gituga. Ang uban man gud di na lang ana na ang daang tugon kay masango man, asay ilang kasanguan kanang ikaupat nga sugo, das na pok sugo. Bahit sa adlang ipapahulay. Anha sila sango, munang wa na lang kay sila mga taong nagwali kuno sila sa pulong sa kamaturan, pero ay nagdasig sila nga dili na magkuanan ng naas daang tugon. Butang ka na nga angay nga ato nga bantayan. So kung imong tanaw dinhi sa balaan nga kasulatan, ilag hapon sa panahon sa mga apostoles, panahon ni Kristo, ang ilang gipanggamit ang mga nasulat diha sa daang tugon. Kini nga programa nga inyong ginapamatian ang gipanggamit dinhi mga nahisulat sa daan ug sa bag-ong tugon kay ang balaang kasulatan gituga sa Dios, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Busa kini nga programa nga inyong gipamatian tibuok Biblia mao ang gitudlo dinhi sa kanginan kay gituga sa Dios ang tibuok kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pamadlong, panulid o pagmatuto sa pagkamatarong. Mabuhay kay gala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot o pagpatin-aw ni ining mga bayna. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot no mga kaigalaan nato nga nag-love o nag-like, nahidugang sa atong gipangbasa ganiha niya si John Michael Cinco, John Moses Rosalihos Puyot, niya Scout Ranger Senior, niya si Sister Rosaline Mainit, niya Larry G.R. Punay, si Joan Mingo Goliemas, niya si John Magdadaro, Melmar Escalicas, niya ato pong nakita si Ronnie Itang, Kiana Faith Itang, niasad si Christy Lion, M. John Nailon, o Lowell Nodalo Estrera. Okay, di po nakita nato si Jeffrey Ace Arrogante. Niya po si JP Advent, si Sir Jerome Patagnan. Sir, maayong gabi diha sir. Salamat sa imong pagbiyo sir. Yasad si Maricel de la Cruz, Ginaline Lumuntad, John Enot Coison, o niya po si Noel Landau Cristal, si Aileen Pantaleon, o niya ato po nakita si Jebny Malate. Okay, Aileen Pantaleon daw asawa ni Pastor Janito Pantaleon. Kuani sa taga kuani Brajon Kaguyong. Asguyong. Sister Eileen. Okay no, mauni atong mga nakita karon nga nakig-uban nato sa ato nga tulumanon. So moadto ta sa paghatag og dugang pagpamatod higala may tungod sa pangutana nga ato nga gitagad karon. Otro ra gud to Brother John og basa. Okay, mauni Brother Libby, no? Ato ning sa kadali lang okay. Sir, good eves. Og suri sa disturbo kay gabi na rama. Kaganina ba sa inyo diskasyon na mati mi sa inyo nga amo nga pastor, si Pastor Paquito. Ingon niya di man jud ta hinuon og himasa sa Biblia sama anak nila pero na ang nagtext nga di na nila pansinon ang nasulat sa daang tugon
tun-an gyud ang tanan hasta ang daang tugon. Salamat sir, si Rolito ni. Okay, daghang kay salamat no sa pangutana nga pasupot dinhi og ang hunahuna sa pastor nila nga si Pastor Paquito. So thank you kaayo. Tinuod higala ang gisulti sa inyong pastor nga tun-an gyud di lang kay ang bag-ong tugon kundi ang daang tugon, no? Eksakto na kay og moingon ta nga wa na ang daang tugon kay mo ba na commonly nga atong madungog sa uban gawa sa Adventist sa uban nga kandili mga Adventist mo na common nga madungog nato nga ang bag-ong tugon na lang mo'y atong tun-an atong basahon kay wala na ang daang tugon. So pero panahon ni Ginoos og sa iyang mga apostol ang ilang gipanggamit higala nga libro nagkutlo sila gikan sa daang tugon. Nga naman kay ang bag-ong tugon wa pa nasulat ni anang panahona. So ang nasulat dinis bag-ong tugon kalabanan makinutlo gikan sa daang tugon. Kini akong Bible nga pinadayag version mga higala. Diri sa ubos na ay makita nimo nga mga reference. Nagpasabot nga kanang bersikulo didto gikutlo anang bersikulo. Magisgot kani dinhi og makita nimo sa bagong tugon niya nay libro ni Isaias makita anang pahitam darita sa libro ni San Juan. Sa Juan 1:21 dito nagikutlo sa Deuteronomio 18:15 ngadtos 18. Managi kutlo gikan anang mga libro ha. O niya ang Isaiah ang Juan 1:23 dito pod gikutlo sa Isaiah 40 versikulo 3 taas ubos makita nimo og diin gikan sa daang tugon nga gikutlo nila diing libro gikan. Mao na nga panahon ni Ginoos daghan kayo nga bises nga si Ginoos nagwali siya nagkutlo siya gikan sa basahon sa daang tugon sama pananglit ni propeta Isaias iya nagikutlo katong naisgutan ni Brother John sa Lucas kapitulo 4 mahigala nga nabatasan niya pag-adto sa sinagoga sa simbahan o niya mitindog siya og mibasas kasulatan o niya ang kasulatan ang Biblia nga gibasa nagkutlo siya didto sa libro sa Isaias. Mao na nga dinis bagong tugon labihang kadaghan nga atong mabasa. Gani kaning atong mabasa sa Roma 15 versikulo 4 nga atong mabasa dinhi kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon aron nga pinaagi sa pailob og pinaagi sa paglipay sa mga kasulatan makabaton kitag paglaom. Kanang paingon ni San Pablo kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon nga pinaagi ni makakuha kitag paglaom sa kaluwasan. Unsa man ang bisan unsay gisulat kaniadto unsay pasabot ana? Ako ning gitan-aw sa Bible commentary mga higala. Mao ni commentary ato mabasa o. For whatsoever things. Okay. Mao ni atong gibasa ganiha. Ingon din nga this refers dira ang kahulugan ha sa Roma 15:4. This refers not only to the quotation from the Psalms from 69th Psalms kay kining Roma 15:4 kinutlo sa Salmo 69 69. Ingon nga this refers not only to the quotation from the 69th Psalm but to all the Old Testament
scriptures, for it can be to know other scriptures that the apostles aliods. Gisgutan ini nga dili lang kay nag-refer kini sa Salmo 69 apan sa tibuok testamentos Biblia sa daang tugon. Tiyan mo na, tibuok testamento, but to all the Old Testament scriptures. Malagi, Roma 15:4. Diya, gingon sunan pa yun ato tanawon. For it can be to know other scriptures that the apostles aliods. Wala bang gud sila lain, wa sila laing gigamit nga scriptures nga Biblia sa panahon sa mga apostol mga higala kundili ang mga sinulat diha sa Old Testament. Anya, ato pa i-continue basa. And from what he says here of them, we learn that God had not intended them merely for those generations in which they were first delivered, but for the instruction of all the succeeding generations of mankind. Tama na, hangtod is mga succeeding generations of all mankind. Ang kasulatan, gisuwat kaniadto, parang atong tun-an karon aron nga pinaagi sa pagtuon sa balaang kasulatan, makabaton kita og paglaom. Di lang nato sa generation, but ngadtos o maabot pang generation mga higala. Ang Biblia alang gistanan. Ang gipasabot Pablo, ang Old Testament bagani. So nagpasabot nga wa ni katapusan. Eksakto ang giingon sa inyong pastor nga tun-an gyud ang daan o ang bagong tugon tibuok kasulatan. O niya, kung yung basahon ang Isaias 48, nag-ingon mo itong mabasa diha. Ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalaos. Apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Kaya mo na, mga ang balili malaya, ang bulak malaos na. Sa ato pa may katapusan ang balili, ang bulak malaos, pero ingon ang Biblia, apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Ano padayon na, di na to iniglik mga higala tungod kay part kana sa Biblia ang Old Testament. Kaya maingon ta nga nasayop ang mga tao nga nagtuon sa Old Testament na nangasayop dahil ni si Jesus, nasayop ng mga apostol niya nga naman kang ilang gikutlo, ilang gipangbasa ang Old Testament. Masayop po ng dili, masayop ang tao nga magtuon sa tibuok Biblia. Nga naman, daghan kay ma-learn, makatunan yung higala nga pagtulunan kung imong tunan ang tibuok nga kasulatan. Daghang mga nindot nga mga stories nga yung makita nga maghatag natog leksyon sa atong kinabuhi karong panahona mga kahigalaan. Maghatag natog pasidaan. So karon, ang tao nga magatuon sa Biblia, ang tao nga kanunay magtuon sa Biblia, unsa may tawag ni ana, niya comparison lagi sa Biblia sa Buhat 17:11. Niya inaobserbahan nila ni Pablo. O niya sa versikulo 11, 17:11. Mas bukas ang hunahuna sa mga tao didto sa Berea kaysa mga tao didto sa Thessalonica. May naobserbahan ni Pablo ni Silas, mas bukas kuno kanabang open-minded person ang mga tao didto sa Berea kaysa mga tao didto sa Thessalonica. Nga naman ka, atong itinibasa, gusto gayod silang maminaw sa mga gipangtudlo nila ni Pablo o kada adlaw ilang gisusi ang balaang kasulatan aron mamatud-an kung tinuod ba gayod kining gipanulti nila ni Pablo. So, di ay comparison atong nabasa
nga sa ilang pagsurisuri ni Pablo pagpanudlo sa pulong si Ginoo. Ilang nakita nga mga open-minded ang mga tao nga nagpuyo dito sa Berea. Nga naman, atong nabasa diri nga gusto gyud silang maminaw sa gipangtudlo ni Pablo. Ug adlaw-adlaw sila nagsusi sa balaang kasulatan mga higala aron sa pagtino o pagsusi kung tinuod ba ang gipanudlo nila ni San Pablo mga higala. Mao na nga kita day kung magsige po tagsusi sa Biblia na gidayeg tas Ginoo bukas open-minded ta o ni atong gisusi ang kamaturan kung tinuod ba mo nang mamati gani tag mga wali, mamati gikag nagsermon o unsa diha sa dihang mamati ka tunisad ang Biblia adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang ilang nadungog. Munang kining atong pagtuon dinhi, kining atong pagtubag sa pangutana ning hatag mi o mga verses sigara tunisad ninyo. Kaya ang tao nga nagtuon munang mabasa sa piniliag Unos 3 bulahan ang namati o nagtuon sa kasulatan mahigalawa naman tayo time sa di pahingpit tapuson atong talumanon niya ang atong temsong. Mga higala, mag-ampol kita, dalampanan o ba kagagahom na mga Diyos na akastronos isan sa langit,